Unang adlaw sa paghimog rekisito sa vaccine card sa mga mall sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, miani og nagkadiyang reaksyon. Adunay live report si Luan Merondina. May Yes, Bob, kay random pa man ang pagpatuman ini, ang Gaisano Mactan Island Mall ang napili sa Local Vaccination Operation Center nga unang mupatuman ini karong adlaw. Gibahin sa duha ka lane ang entrance sa Gaisano Mactan Island Mall sa wala alang sa mga bakunado ug sa tuo alang sa dili. Kay way napakitang vaccine card sila si Margarita Ladroma ug Genevieve Garsola. Gipapili sila sa taga City Health kung magpa-antigen test o magpabakuna na lang. Ang Local Vaccination Operation Center tuyong mi-set up og pop-up vaccination booth sulod sa Naasoy Mall alang lang karong adlaw. Magbabaksin na lang ta, oy. Hindi naman ta kasunod niya. Sa sunod na po, masunod na po dito. Magbabaksin na lang ta. Ay, sige, magbabaksin na lang para way problema. Pabaksin na lang ta. No choice. Kay importante ang tumong nila ni Irene Damolo og siyang higala sa mall, mas gipili nilang magpa-antigen test, inay magpabakuna. Karang napalagi ko gipamati, ma'am, karang allergy na ko siya, ma'am, ba, pero ang kuan sa akong allergy kay musakit akong tiyan, musuulog maayo sakit jud kay tanan niya. Mao nang murag mahadlok pa ko nga kuan ba kay wapam ko makapa-check up pud, ma'am. Pero paswab sa lang ko. Ma'am, magpaswab sa lang ko, ma'am, karon lang. Sulod sa 15 minutos, migawas na ang resulta ug kay negative sila, nakalahos ra sila sa ilang tuyo. Apan wa na lang mudayon pagsud sa mall, sila si Rose Digal, Joselito Patalinghog ug Seferina Huevesano. Ako lang anak akong pakuanon ani pasadmito niya, pirma lang ko daan kay mao naman yung isadmit, pirmahan na nako daan mo. Kay manam tulag baksin. Hindi na lang siguro kumusod, ma'am. Dili na lang. Panaw-naon sana ako kay inangano, ma'am. Kanang murag mahadlok pa ko. Wala usab mo dayon pagsulod sa mall. Si Richard Gonsier, kinsa mi pabuhagay sa iyang yangungo ning gihimong lakang sa lokal nga kagamhanan. Mura na hug sa abusos katundanan ba? May tag nausab lang ka sitwasyon. Ito manamin dahapan nila, pa mamindar na. ITE pa na nga balaod na, di ba? Oh, nya napay kuan pag yun nga. Ngano man nga papirmahon man ninyo og unsana kanang waiver. For what? Kay sa ato pa, sa ato pa sabot niyo pero waiver kay di mo safe, di mo kasiguro nga safe ng iyong bakuna, di ba? Nagdumili hinon pagluwat og pamahayag at ubangan sa camera ang management sa mall kinsa miingon nga suportado nila ang maong lakang. Gipasabot sa Deputy Head sa Local Vaccination Operation Center nga dili pag-discriminate sa dili mga bakunado ang tumong sa pagpatuman ini. Og unvaccinated ka, you also feel somehow safe kay kabaw man ka nga ang tanang unvaccinated giswab man mo nga negative mo nga naasod sa mall. Bob, kay surveillance testing ang tumong niini sa musunod nga mga adlaw ipatuman na usab kini sa laing duha ka mga malls ug ang resulta tukion karong Disyembre 2. Hinungdan nga wala pa mo execute og executive order si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Bob. dahil salamat Luan Merondina sa imong live report.